Mga igsoon, mayong hapon atong tanan. Ang Catholic Faith Defender sa Sungkulan Chapter nagapambit kaninyo karon ining street preaching. Aron nga kitang mga Katoliko maumol gyud o maugdang sa atong pagtuo. Kay matud pa sa Belang Kasulatan nasa panultihon 19:2 nga dili maayo ang kadasig nga dili ubanan sa kahibalo. Usa sa mga pagbansay o gitudlo sa ato nga simbahan kining mahitungod sa timaan sa pagpanguros. Unsa man kini kabililhon alang kanatong mga Katoliko, alang kanatong mga Kristiyano. Dako gayud kayo kini og bili kining atong pag-sign of the cross. Tungod kay kining pagtimaan nato sa pagpanguros, usa kini kapag ampo nga atong giila ang usa lamang ka Dios nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nga diha sa atong pagpanguros mga igsoon, nagadaig, nagasimba kita sa usa lamang ka Dios. Ug kana mao ang Santissima Trinidad, the Holy Trinity. Diha sa atong pagpanguros, dako ang atong pagtahod o pag-ila sa usa ka Dios ug adunay tulo ka managlahi nga persona. Mao nga kitang Katoliko, kinahanglang manguros ta kay timaan kana sa atong pagsimba sa Dios. Ug unsa man ang kahulugan nining pagpanguros? Una, ang timaan sa pagpanguros nagpahinumdom kini kanato nga kita mga binunyagan. Isip mga bunyanyagan mga igsoon, nabunyagan kita sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mao kana ang atong gilitok diha sa atong pagpanguros, kay mao man kana ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa yang unang mga tinun-an o nga kini gisunod sa atong simbahan nga kinahanglan mabunyagan kita sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mao nga ang atong mga unang Kristiyano, labi na ang atong unang mga apostoles, gisugo gyud sa Ginoo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o himua sila nga ako mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan samahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao nga kining timaan sa pagpanguros mga igsoon, nagtimaan kini o nagpahinumdom kini kanato nga kita binunyagan. Unsa kabililhon ang bunyag? Kung dili kita mabunyagan mga igsoon, dili kita makadayon sa gingharian sa langit. Kaya klaro na ni Apostol Juan nga unless a man be born again with water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Unsa kaning born again? Dili ning born again ini nga mo balhin taglay tinuuhan. Ang born again ani nagkahulugan kini og bunyag. Baptism in water and spirit. Kaya kung dili kita mabunyagan, pinagi sa tubig o espiritu, dili gayud kita makadayon ni makakita sa gingharian sa Dios. Mga importante kayo nga kita mabunyagan ug ang atong pagpanguros, imaan kana nga kita binunyagan. So mao kana mga igsoon, si San Pablo diha sa Galatias 2:20 ningon siya, gadili na ako man nabuhi kundili si Kristo na nga ania sulod nako. Ngano man nga si San Pablo nakaingon man nga si Kristo anaa sulod niya, tungod kay because of baptism we have put on Christ in ourselves. Nga diha sa pagbunyag nato nagsulob kita kang Kristo o nakaambit kita sa kinaiya ni Kristo. Mo nga ang tanang tao giawhag, bata, no, walay exemption gyud nga kinahanglan nga kita magpabunyag. Tuod kay ang matag usa kanato adunay sala. Unsa nga sala? Duha ka klase. Sala nga panulundon o sala nga buhatnon. Ang bata walay sala nga buhatnon, apan duna siya sala nga panulundon. Ang tanang nga mataw diha sa sakubay dunay sala nga panulundon o nga kini nagagikan sa atong unang ginikanan sa pagsupil nila sa atong magbubuhat. Mo nga napanunod ka na sa bata, mo nga si San Juan
Nag-ingon nga dili siya makadayon sa gingharian sa Dios kung sila walay bunyag. Mao nga kinahanglan magpabunyag ang matag tao kay aron sila ilhon nga mga anak sa Dios. Aron sila ilhon nga sakop sa katilingban sa Dios. Mao nga matag usa kanato kinahanglan magpabunyag. We are all need to baptize. Mao kanang sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Now, kung dili kita mabunyagan, maigsoon, dili pa ta Kristiyano. Kay mao kana ang wali, mao kana ang auhag sa mga apostoles, diha silang mga sulat. O bisan gani ang unang mga Kristiyano. So importante kayo magpabunyag o ang pagpanguros mao kanay pagpahinumdum kanato nga kita binunyagan. Meaning to say nga kita di ay sakop na sa katilingban sa Dios. Sakop na ta sa pamilya sa Dios. O duna natay o entitled na kita nga makaambit sa gingharian sa Dios nga gitagana sa matag usa niadtong matinumanon sa iyang kabubuton. So mo na una. Ikaduha, unsa kami nung danon ang kining pagpanguros, usa kini kamarka sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Mao nga kung ikaw miila nga ikaw sumusunod ni Kristo, kinahanglang manguros ka. Kay Son of the Cross nga matud pa dinhi, cross is the symbol of Christianity. Unsa kuno ang cross? Timaan nga ikaw Kristiyano. Kung ang usa ka tawo dili manguros, dili siya Kristiyano. Kay wala niya ilha nga siya binunyagan o wala niya ilha ang usa lamang ka Dios nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga diha diay sa atong pagpanguros, ato diay gidawat ug atong giila nga kita mga sumusunod ni Kristo. So aron kita ilhon usab ni Kristo, kinahanglan tumano na to ang iyang mga sugo. O ang sugo sa unang mga Kristiyano nga kinahanglan nga kita motimaan sa atong pagpanguros kay nagpahinumdum kini nga kita sumusunod sa atong Ginoong Kristo. O nga ato ang batakang balao sa Santa Iglesia, ang Catechism of the Catholic Church sa paragraph 1235, ang cross usa kini kapatik og timaan nga kita iya na sa Dios. Usa manguros ta mga igsoon, kay mao kini ang timaan sa atong pagkamasumusunod ni Kristo o usa kini katimaan sa atong pagkabinunyagan o usa kini katimaan nga kita iya na ni Kristo. Diha sa balang kasulatan sa panahon na sa daang tugon, ang mga tao nga dunay cross, dunay nagmarka sila og cross sa ilahang panimalay, no? Diha sa ilahang pagmuyo, gisayluhan gyud sa silot sa atong Ginoo. Na sa Ezekiel 9:4 cross is a sign we are the follower of God. Nga gitudlo na diha sa balang kasulatan nga ang cross timaan ka na nga ikaw sumusunod ni Yahweh, sumusunod sa atong Ginoong Dios, nga kadtong wala mag-sign of the cross nahiagom gyud sa mapintas nga kasuko o mapintas nga silot sa atong Ginoo. Apan kantong nagtimaan og cross sa ilahang mga Pinoy-anan, gisayluhan sila sa hampak sa Ginoo. Mga isip nga Kristiyano, importante kayo nga kita mo sign of the cross. Kayo sa kini katimaan nga kita sumusunod ni Kristo. Mga nga si San Pablo ningon, alang kanako, nagpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong sa Kristo. Unsa kuno ang ingon sa atong Ginoo ni San Pablo sa Galacia 6:14, magpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Nasa ato pa, when we sign of the cross, atong gi-magnify, atong gi-glorify ang atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang panudlo sa atong maisugon nga magwawali ang unang disipulo ni Kristo kauban sa mga apostoles nga mao si San Pablo. Nga matud pa niya, alang kanako nagpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoo. So sa kana
kakamatuoran nga napatik sa balang kasulatan o gitudlo sa atong simbahan o gitudlo usab kanato nga mga magtotoo labi na nato mga Kristiyanong mga Katoliko. O ngay katulong nga bahin mga igsoon, unsa ka mahinungdanon ang sign of the cross nga kini mao ang pagdawat sa atong mga pag-antos nga sa ato pa acceptance of suffering. Nga kini di ang cross mga igsoon nagtimaan kini sa atong pag-antos. O mo kana ang gitulo ni Kristo kadtong nagatuo kanako matupang Kristo, kinahanglan magpasan siya siyang cross matag adlaw og siya mosunod kanako. Ipatik kana sa atong unang Santo Papa siyang sulat. Sa atong kining niyang unang libro sa bag-o nga tugon si San Mateo. San Mateo 16:24 nga matud pa niya, ang ako mga tinunan kinahanglan dili magtuman sa iyang kaugalingon, kinahanglan magpasan siya sa iyang cross ug mosunod kanako, kaya ang magluwas sa iyang kaugalingon mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kaugalingon tungod kanako ug sa maayong balita magluwas niini. So mga igsoon, ang cross timaan sa atong pagpaubos diha sa pag-antos. Kay si Kristo naghatag kanato pananginan nga siya nagantos usa kita usab. Kinahanglan mosunod kaniya diha sa pagpailob sa atong pagka-mainantuson. Yan as Filipos 1:15-29 gihatagan kitag pribilehiyo. Matud pa ni San Pablo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos usab tungod kaniya. Nya ang atong katekismo sa paragraph 6:1-8 kung 618 gingon nga si Kristo nagantos o naghatag kanatog panag-ingnan. So may sundo nato si Kristo. Kung si Kristo nagantos, kita usab kinahanglan atong dawaton ang mga sakripisyo o mga pag-antos. Kay mo kana ang wali sa mga apostoles nga kinahanglan moagi kitag daghan mga Kristiyanan, mga pagsuway, una kita makasud sa gingharian sa Dios. Tungod kay walay na santos nga walay pag-antos, walay na santos mga igsoon nga hayahay, walay na santos nga puro hamugaway ang kinabuhi. Ang nasantos tungod kay sila miagi o mga pagsulay. Ang mga nasantos bugat ang ilang mga kasinatian. Mga isip mga Katoliko, isip mga Kristiyano, kinahanglan mo dawat usab kita sa mga pagsulay o mga pag-antos, una kita pasudlon sa gingharian sa Dios. Matupad San Pablo sa Filipos 3:18, daghan karon ang nagkinabuhi nga sukwahi sa krus sa atong Ginoo. Unsa man na? Daghan karon mga tao di mo angay pag-antos. Gusto lag masantos pero di mo angay nga magantos. Pero unsa man ang panudlo sa atong Ginoo, kinahanglan kita mudawat sa mga pag-antos, sa mga pagsuway nining kinabuhi. Kay mo kani ang latit. Muagi gayud kita og mga pag-antos. Una kita masantos, no? Unya gipahibalo ni Hesus nga siya mag-antos, una siya mabanhaw, sumuyagi siya og mga kasakit. Tungod kay walay pagkabanhaw, kun walay kasakit. Mga si Kristo miagi og Biyernes Santo, una pa miabot ang Domingos pagkabanhaw. So hinana may suon ang pagpanguros, ang kinahanglan, ang timaan sa pagpanguros mao kana ang pagdawat nato sa mga pag-antos usab ni Kristo. Aron kita may sama kaniya, may stipon sa mga anghel, mga santo sa langit nga diin anaa makabaton og hingpit nga kalipay. Ikaupat, ang kamahinungdanon sa pagpanguros kini maghatag kanatog panalangin. So unsa day kining manguros ta? Maghatag ni natog panalangin. Tuod kay makadawat kita og blessing gikan sa Ginoo. Kay ang pagpanguros mao man kini ang pagdaig nato sa Dios. Unsa may ingon ni San Juan sa 19:1, ingon siya, dayga ang Dios kay iya ang gahom, dungog ug himaya ug kaluwasan.
kang kinsa ang tag-iyas kaluwasan sa atong Ginoo. Mao kinahanglan nga kita mo sampit sa Ginoo pinaagi sa pagpanguros aron makadawat kita og panalangin. Ang timaan sa cross maghatag kanato grasya og espirituhanong panalangin. Mao kana ang gipasabot sa ato ang Catechism of the Catholic Church sa paragraph 16-17. So, spiritual blessing ang atong madawat kung kita mo sign of the cross, and that is the indulgence. Makadawat kita og indulhensya diha sa atong pagpanguros. Dili kay manguros ra pud ta og makuratan, no? Manguros ra pud ta og makilatan. Kun dili ang atong siban nagawhag 2157, no? Catechism of the Catholic Church 21:57 nga si dili pa kita musugod sa atong pagpanarbaho ni anang adlaw, kinahanglan mohimo kita sa timaan sa pagpanguros. Before work, we make a sign of the cross. So, mao kana ang panudlo maigsuon sa atong simbahan. Ikalimaw katapusan, unsa kami hinungdanon ang sign of the cross, kini mao ang move against the devil. Usa kini kalihok nga mo'y atong iasdang diha sa panulay. Dili man ta makadaog sa panuway. Usaon man nato na papakigpatok diha sa kining ang evil nga spirit man na siya, evil spirit. Dili kita huyang ta, pero unsa man atong atong kining lihok aron papakigpatok sa yawa, ang timaan sa pagpanguros. Manguros ta diha sa atong timaan sa pagpanguros, mao kana ang yawa ni ng panahon na mudagan. Tungod kay ang yawa mahadlok diha sa pagpanguros. Kay when we sign of the cross, atong gisampit mao man ang Dios, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Diha sa timaan sa atong pagpanguros, misampit kita sa atong manluluwas. Misampit kita sa atong manunubos. Migunit kita sa ilang panalangin, kay wala kitay mahimo kung wala ang Dios. Mao nga musampit, mutawag kita aron kita hatagan og grasya sa Dios, hatagan kita kaligon, kay ang timaan sa pagpanguros mao kini ang ato ang lihok batok sa panulay. Kang yawa nara ba yan na pirme. Unya matud pa kinahanglan suklan nato ang yawa aron ang yawa mudagan. Unsa may atong isukol? Dili na sa atong tawhanong kusog, kundi nakinahanglan kita spiritual blessing, no? Nakinahanglan kita og Dios nun nga panalangin, mao nga motawag kita sa usa ka Dios nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao nga kinahanglan nga kita manguros gayon. Ang tuyo ni Kristo maigsuon sa pag-anhin niya sa kalibutan, unsa man? Ang pagbuntog sa yawa ug ang pagguba sa mga buhat sa yawa. 1 Juan 3:8. Now, diha sa pagguba ni Hesus sa yawa, ang pagguba niya migamit gayud siya sa cross. Unsa man ang kahimanan ni Kristo diha sa iyang pagpanubos alang nato? Ang iyang gihimo ang cross. Nagpakamatay siya sa cross. Nagula siya sa iyang dugo dito sa cross. Gigamit niya nga kahimanan ang cross aron kita maluwas. Gigamit niya ang cross nga kahimanan aron kita matubos sa atong mga kasalanan. Busa ang cross mao kana ang gahom sa Dios. Giklaro na ni San Pablo sa unang Korinto 1:18. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Nga ang kasuyan sa cross alang niadtong wa maluwas pinuang, apan alang kanato nga naluwas pinagi sa cross, gahom nis Ginoo. Mga isip mga tinuod nga mga naluwas, tinuod nga mga katawhan sa Dios. Importante kayo na to ang cross, sign of the cross, everyday sign of the cross. Kay mo kana ang lihok nato batok sa panuway. Move against the devil. So mga ingsoon, klaro kayo.
Dias balang kasulatan, gigamit ni Kristo ang cross nga kahimanan aron kita maluwas. Mo nga ang simbolo sa cross, ang timaan sa cross, bilhon kaayo alang kanato. Mga isip mga Kristiyano, manguros kita. Atong ipasigarbo ang cross sama ni San Pablo. Aron sa ingon nga kita mahimamahimong makahatag og timaan isip mga Kristiyano. O nga kita isip Kristiyano atong mapadayag diha sa atong timaan sa pagpanguros nga kita di ay tinuod nga Kristohanon. So balikon ako, kinahanglan manguros ta matag adlaw sa dili pa ta mo trabaho. Mosampit ta sa Dios. Pinagi sa pagpanguros ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Kay gidayeg na to ang Dios diha sa tong pagpanguros, misampit kita sa Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo pinagi sa tong pagpanguros. O kini makaayo alang nato. Kay mao man kini ang atong buhat papakigbatok sa panulay. Kung wala ang Dios, wala ta. Mao na ang gingon ni San Juan sa 15:5. We can do na watay mahimo kung wala ang Dios. No? So mo kana ang akong pagpaambit mga igsoon, unsa kami nung danon ang timaan sa pagpanguros. Hinaut unta nga mahatagan ka nato kining pagtulunan nga isip Kristiyano, timaan di ay ang usaday kanako di ay nga bililhon ang timaan sa pagpanguros. So mga igsoon, mo kato akong pagpaambit nining sign of the cross nga diha sa atong pagpanguros atong gidayeg ang usa lamang ka Dios nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.